Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon sa mga tingog sa letra. Isip unang ang sa pagbasa. Pa, pa, ka, paka, pa, da, pada, pa, ha, paha, pa, la, pala, pa, na, pana, pa, nga, panga, pa, papa, pa, ra, para, pa, sa, pasa, pa, ta, pata, pa, ya, paya. At bye-bye!